Unya mingon si Jesus sa mga tao sa iyang mga tinunan, ang mga magtudlo sa balod, o ang mga parisyo, mao ang may katungod sa paghubad sa balod ni Moises, busa kinahanglan tumanon ninyo ang sundo na ang tanan nilang isugo kaninyo. Apan ayaw ninyo sunda ang ilang mga buhat, kay wala man sila magtuman silang diwali, nagbuko sila og bugat nga mga karga, ug ipapasaan nila sa mga tao. Apan dili gani sila mogamit usa na lang katudlo alang pagtabang pagpasaan sa mga karga, himuon nila ang tanan aron lamang pagpasigarbo ngadto sa mga tao tan-awa kung sa kadagko sa gisudlan nila sa mga sinalat nga mga bersikulo sa kasulatan. Ngayon gibutang silang mga agtaw gibaligto sa ilang mga bukton ug tanawa kung sa kataas ang sidsid silang masapot. Gusto siya sa labing maayong mga repeats sa mga kubira ug sa mga linaing lingkuranan sa mga sinaguga. Gusto silang yukbuan ug tahoron dito sa mga merkado ug nga ang mga tao motawa kanila magtutudlo. Ayaw ka mo pagpahingalag magtutudlo kay kamong tanan managsuon man ug usara ang inyong magtutudlo ug dinhi sa kalibutan. Ayaw taga sa bisan kinsang amahan kay usara ang inyong amahan nga to sa langit. Ayaw sab kamo pagpatawag og pangulo kay usara ang inyong pangulo nga mga Mesiyas ang labing dako kaninyo kinahanglan mahimo nga inyong sulugoon. Ipaubos ang magpataas ng kagalingon o ang magpaubos ipataas. Sa mga mensahe sa Ebanghelyo, no, ang una, ang Ginoo nagsulti no nga kung dili mga pari, mga pastor nga wala mag puyo sa ilang gipanulti, mamation na gyapon, no, atong gyapon kung misa man galing, simba na gyapon, no. Mamati kay ang gipagsulti pulong man sa Ginoo kung nagsulti sila sa pagbaluluon kamo, pagbumasayloon kamo, pagmatilbangon kamo. So pamation no. Pero matwa sa Ginoo ayo sunda ang ilang gibuhat no kay kon ang mga pari ba, mga pastor, mga magsasangyaw, magsulti pag maapuon kamo, pagmatilbangon kamo, pagmapusanon kamo apan mga hakog di ay dili mampuon, dili mapapsanon no. Kusog magdumot no. Kalibutanon so man ang sulti sa Ginoo nga ayaw sunda ang gibuhat ayaw sunduga so para yun nga pamati kay kata gani no kon kanang nayo sa pari o pastor no nga maayo lang musulti pero sa buhat di man ta ganahan mamati di na mo dool di ta magsimba ba kun dili mga pagpulong ni mga pastor bahin sa pulong sa Ginoo di ta ganahan mamati no pero ang ginagsulti ko pamati no kaya lang ang gipagsulti pulong man sa Ginoo kung nagsulti pag mapabsanon kamo, pag maluluyon kamo, pag mampuon kamo, no, pag maghihatagon kamo, mga pulong man sa Ginoo no. So maayo man na so pamation pero dili lang sundon ang ilang gibuhat no. Kay kun kining mga pari ba mga pastor nga naangkakog kalibutanon no, pagpasaylo ko no pero gadumot so ayo lang sunduga. Mao ang gusto sa Ginoo no. Nga dili sundugon no total ang Ginoo may hukom dili man tao ayo ka magpahukom no ang Ginoo may hukom hukman gamit sa Ginoo kadtong mga pangulo ba nga wala mo anon no sa ilang tawag no dia sa pagmantala sa iyang pulong no gusto ko Ginoo nga kung sa imong sangyaw unta imong gimpuy-an no wala din ang gusto pero kung wala puy so ang Ginoo maningil man no. Ikaduha nga mensahe sa Ebanghelyo kanang tawag sa pagpaubos no. Kung sa atong pag-amahan ba, sa atong pagkamagtutudlo o sa atong pagkapangulo, wala to puy ang kinaiya sa maong titulo so di kita ang tawgon. So kung pagkaamahan ang ay nagtatawgong amahan kung ang atong kinaiya sama sa langit ng amahan maluluyon no. Mag-atiman gayud no. Manang amahan magtutudlo pod kung ang atong kinaiya pagka magtutudlo dili sama sa kinaiya ni Kristo so dili kita angay tawgon magtutudlo no kay garbo naman na no nag-una na ang gusto kitang garbo titulo gusto kitang titulo no ang importante una ang imo man kinaiya batasan no ngadto sa imong isikatawo no? Imong kinaiya no say bisan kanila sa kuan concern kita sa kana makita sa mata no atong panagway atong mga achievement no atong mga titulo no dili man mahingdanon usan Ginoo ta ang kana magpaubos no so gusto Ginoo nga kung atong mga kinaiya dili sa mas kinaiya sa Dios Amahan dili sa mas kinaiya sa Ginoong Hesus ang magtutudlo ang Ginoong Hesus ang pangulo so di kita ngay mangita niya nga mga kuan so gusto sa Ginoo nga aron ngayon kita nga tawgon nga amahan kinahato kinaiya sama sa Dios Amahan no
sa mas kinaiya sa ating Ginoong Kristo, usa ka magtutudlo, usa ka pangulo, mga magpaubos, no? Mga gusto kami dako pag-alagad, pagpaubos.